Ay, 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 ay. Gani! Init-init na! Init-init na! Init-init na! Init-init na! Sako kayo hinubuhay sa pante ito naging semana! Karon may malan nagikuan ning pante! Init-init na! Init-init na! Init-init na! Hindi ay mo ni. Ano saya na pagkamayo? Hindi mo ni manggahan. Ako gatanong ani. Mo din mangga din. Init-init na! Ako! Ay pagbubulit pero piktat dari ko tibak mo mahalon. Init-init na! Init-init na! Init-init na! Init-init na! Nautar kan pante? Wala ipante! Sako kayo nubuhay ito naging semana! Tagka talaga ka kayo, ra tumba ka, matakakaroon kaon. Ano po ka? Di man na mo. Ano po ka sa mga kabuwang? Init-init na! Init-init na! Init-init na! Wala na ko din ako na yung pante, ay nana ko no. Init-init na! Mukha ay. Wala bitaw ni tanan! Mukha na kay gay. Init-init! Agay! Ay klaro ay. Sabi mo bra. Mangalay ko! Dili! Ano ko din ko nagkaon, ano mo ko babaon sa magkaoy. Dili ko mangalay, oy! Mukha ni mo ay. Oo, uga na! Sige mo kabumo pante, ko man ang dalan ka kagkuan. Sa mukha ni mo ay. Ah! Init-init na! Init-init! Kaya ka rin? Nga, kaya ka na? Pante ni mga kuan? Init-init Bawang na! yawa? Ano tama? Yan! Magwala ang piktat ka ng brief. Mahalon ba ni? Tarong ka piktat. Ay, nanalap! Piktat ka ni Ron. Ay, nana ba? Mahalon ba ni? Ay, nana, good! Ano Mukha siya? ni mo ay. Sa? Di mo maghalayan na may halayan tarong oh! Diri lang kay init. Bantag is init. Sa Peso-iso. magkaoy, mga inana, magkadiri. Ako na gituyo. Ihalay. Ayaw. Bahong yawa. Gituyo ko ng pahalay. Diri para pasuyan ako Kung silingan. manigay, ang mabagyo na pabayaan niya. Ayaw sa ibuhat ako digon. Sa man ni siya, oy. Mukha ni mo, nakakao ko diri. Sa mukha, disturbo na ka na ako. Ganan ka piktat ka ni. Piktat ka ni. Sa mukha, nung ay. Mahal ba yan? Napay tago. Pita na kaskumbrep, na. Karon? La, tarong ka? Ah, di no naman imong salina. Pero ubos, buslot man imong brief. Ah, mga away, mga noong ano diri, lakat dito, be. Sa mukha na. Parang berabi. Init-init na. Init-init na. Sa mukha, eh. Init-init na. Init-init na. Sa mukha na, wala pa eh. Init na. Init-init na. Init-init na. Ati-ati, awag kasakit. Sakit-sakit ato, uy. Sa bahay. Ako na sa brief.